Sa atong DYHP Sumbunganan segment makasama ning kahaponon karon atong patalinghugan ning panawagan sa usa ka iyaan. O dahinumdum mo ni adtong buwan sa Abril, sa miaging buwan lang katong dunay nahito mga pagpamusil di sa may Haklupan, Talisay. Din target mao ang usa ka amahan man to apan noon sa pagkahitabuang napagan man hinuon ang 14 years old nga anak. Una nga nadala sa ospital ang 14 years old aron mapatambalan dayon apan wa gid makasurvive ang amahan sa bata. So nakalas ang amahan sa bata ug nagkinahanglan usab nga maoperahan ang 14 years old nga napagan human maigo sa bala no atol sa pagpamusil. Sa pagkakaroon as of today ang bata na operahan na unya na discharge na, thanks God, pero ang problema niini mao ang padayon no nga follow-up check-up o tambal nga kinahanglan while padayon pa nga magpaayo ang maong 14 anyos nga batang babay nga taga Haklupan, Dakbayan sa Talisay. Nakaroon sa to si Bianan ang nagsilbisan ni nga maoy nitabang in town no while mao ni gidangatan in town sa pamilya labi na kay way nanginabuhi sa pagkakaroon sa maong pamilya kay nagatiman man sad sa iyang mga anak ang maong inahan katong asawa in town sa namatay. Punan pa ni ining giatiman nga bag-o lang nakagawas sa ospital. Ato paminawan pa duol sa microphone. Mayong hapon ug welcome sa DYHP. Ang pangalan palihog Helen Haberena. Si Helen. Oo. Asa man ninyo sa Haklupan o sa nga sitio? Puro Kawayan, Haklupan. Puro Kawayan, Tabuk sa Haklupan. Tabuk sa pa. So katong nahitabo nga insidente nga pagpamusil dito ra pod sa silingan mo sa Puro Kawayan, Tabuk sa pa? Diha ara. So dool ra inyong balay o distansya? Distansya rami gamay. Oo. So kabahin sa kahimtang sa bata ka 14 anyos na operahan na sa Talisay District Hospital. Mana. Oo. So karon dugang nga panginhanglan, kumusta man? Nagkinanglan pa mi sa kuan iyang opera kanang follow-up check-up pa mi nya lang tambal pa. Maintenance sa tambal. Nya kumo laging wala gyud muna ni nga rin minangailaming tapa. Oo. Unsa man to naay paginabuhi niyang papa kato namatay in town or wala pod? Wala kuan ra ka na ram mangmugha kahoy. So dito ra pod no. Oo ni ang mama ani karon nara dito. Kinsa may imong igsuon ang papa or ang mama? Silvi ang mama igsuon sa kumbana. So ikaw lang in taon maoy nagpatabang diri. Oo. Pila may edad sa kinamanghuran di ay sa maong pamilya? Mga gagmay pa ba to? 12 na. 12. Oo, sa ato pa 14 years old unya na ay 12 anyos pod. Nya karon kay happy tapod biyang ting balik sa eskwela. In fact, nagsugod na gali hinahinay ang enrollment. So karon asa maron ang 14 years old ang maong bata? Naaron ako. Nasa imuha. Oo, sila tanan. Ang 5 ka mga bata? Ni ang mama? Naapod. So nakipuyo lang pod sa inyo, ha? Dito na lang nagkuan sa amo. Paduol sa microphone, oo. Dito na lang sa amo naghigda ron. Uy, unya unsa may income po din taon ninyo? Mora sa lagi ma'am kanang nanghulmara kung bana niya pila ra may income mo Unsa man ang gihulma? Kanang halublak ma'am. Halublak pod. Mora trabaho niya. Di man gyud nako kaya mo na nangayigog tabang. Yan pala check up, tambal pang maintenance niya. Na akong gikuan ma'am. Stilan po no. Sa inani nga sitwasyon makasabot gid ta nga kabangunon kaayo labi na kay ang pamilya no ang padre di pamilya katon tatong nanikay-sikay nila namatay man. Nadakpan na ba tong ang maong suspect na priso na ba? Nadakpan, na priso na ron. Na priso. Pero mao lagi. Kinabuhi din naman gud ikabalik. Unya ang problema ani ron, pangonsumo, pagpa-eskwela, unya kaning follow-up check-up o kaning tambal. Oo, nya kung mauhon magali na nga imong gisugid karon nga inyoha in town, minimum rapod kaayo sa inyong income no, paggulbag halo block. Namoy mga ikaw na kay mga anak. Wala. So at least mo na nitabang-tabang lang pug ka. Oo, so lupig pa'y anak.
sama na sad sa imong kaugalingong anak ang imong gihimo. Ang karong gi ko lupit pa yung mga pamilya nako ron. So katong atol sa maong hitabo mura og diha man sad ka ato no murag sa man ka sa na-interview siguro or nakahatag na kahinumdum ko nimo sa dihang ni ato silang Radio Man Paul Lauro no kato nag-coverage o atol sa maong panghitabo. Nalubong mo naman hinuon ang maong taon nga biktima pero mao lagi ni may na lang gali kay nakaluwas in taon no sa tinong kamatayon ang 14 years old isay pangan sa bata. Aisa Dilema Haberina. Aisa Dilema Haberina. Haberina o so kasado gini sila no. Ang apelyido ni sa mama. Ang kanang Dilema sa papa na mama ng Haberina. Haberina. Sige sa tong panag-uban karon sayod man gyud ta nga panginahanglan, pinansyal o uban pang way of support nga inyo mahatag atong hatagan og higayon ang atong bisita karon si Ma'am Helen nga magkapanawagan og tabang sa tanang nga tigpaminaw labi na kay dili gid lalim no kung ugaling ikaw na pud mo inyong kaugalingon nga pagpuyo apan di ay to ni extend ang imuhang panginahanglan gumikan kay na may lain pa nga nagsaka diha sa inyo ha. Unya din na lang po dingon nga iglaid or iglayo nimo gabi kang kay duol ra magyud kaayo nga pagkaparyente unya maisip na lang po nimo gyud nga sama sa imong kaugalingon nga mga anak labi na kining naa sa poder karon nimo diha sa haklopan. Sige sa imong panawagan karon unsa may imong hangyo sa mga naminaw. Maragin na akong hangyo nga mga imigtabang in taon nga kisa tumulo mo yung kasing-kasing maluoy mo nga matabangan na nagkinahanglan mi og maintenance tambal, follow-up check-up pa nya eskwela pa ron sa mga bata sa pasad naghandyo kayong problema ginamo ron wala dili na ko kaya kung ako ra usa nga ang ilang pan nga buhi sa kay naa na ko tanan ang 5 Stilan po, no? Bugat sa inani nga sitwasyon ay of course naman ang pursoso nga inahan. Siguro na may siguro po dron na aman tuod pero sama sa imong gibati lang po diha ang sama sa nga nagpakainahan po no sa mga bata nga naa diha sa imong poder mo nagiingon ang pagkamalumong kasing-kasing wa man na nagpasabot nga di ta makatabang bisan sa atong kakabos no bisan taon og ordinaryo ra pud inyong panginabuhian pero bukas ang panimalay no bukas ang pultahan para sa pagtabang dining nagkalisod kay kisa masay mo taguyod pud nila kung inani nga sitwasyon unsa may imuhang nakabuot sa hunahuna nga na willing ra pud ka nga nagpadayon or nagpasaka nila. Wala na ko yung may mo ma'am kay igsoon pa sa kong makapasakam kay taglentaw kana pa kang igsoon pa sa kong bana. Murag duo ra gyud kay nako ma'am. So di ko katalikod yun nila. So mao na although ingon tag taas og latasonon gamay kay mag-eskwela man sa ngadto-ngadto usa pay dugang panginahanglan pero ang bottom line makaingon magyud ta nga God is good di man mo pasagad ang atong labaw makagagahom nato no sa mga pamaagi nga ikapadangat ang grasya o mga guidance diha kaninyo dako na pod kaayo nga tabang sa imo hapod nga siguro sa side sad sa mga sa nagpatabang nato karon iyaha lang pod nga maayong kabubuton ang pag-asaka pag-atiman bisan man tuod og dili adunahan pero adunahan man ang kasing-kasing no maayo man ang intensyon sa pag-atiman nining maong mga bata ning usa ka pamilya no nga naa karon sa iyahang poder mo na sa iyahang pagpatabang nato karon gabi una sa iyang panawagan nuktok sa iyang tabang si Helen Haberina ang iyang bana igsuon sa asawa ni atong namatay no diya sa Haklopan Talisay mayong gabi ninyo dinha so pag tambal follow-up check-up and maintenance bisan galing pamliti-pliti mo tatak naman sa good na kay layo or baya no layo distansya biya kayo gikan dito sa Haklopan so doon baya na gikan sa highway so kana lang daan mo gasto na unya siguro sa usa ka kan-anan pila man na mahulot 2 kilo anak yun ma'am 2 kilo gid no sustilan pero sige lang no sa mga pamaagi nga
kaya po sa atong tigpaminaw sa ilang kinasingkasing nga tabang, pwede ninyo ipadangat ha sa atong numero 0918-554-2071 ato balikon 0918-554-2071 or 0991-207-9880 ato balikon 0991-207-9880 under ay datampos na nga GCash number or sa 0918-554-2071. Ang bata in taon gikan sa iyahang operasyon diri mo to sa naigo sa may paa. Oh. Oo niya mura magalito kuansad katong tabangunon atong hitabua kaayo no kay murag nila din mo to napitan nila pos ang bala. Dir ko ara ma'am ni. Diha gyud ang bala pa sa Nag-ungot sa iyang paa. Oo, swastilan. Oo. Agig tabang na lang sa mga 14 years old nga bata mga kasama o sa iyang pamilya nga atong tabangan sad nga maka hipos-hipos no o pamaagi kaning ato nanawagan karon pwede mo makapaambit kuno galing pinaagi sa mga groceries pwede ra sad kaayo no kuno galing dili paagi sa cash ang ilang ipadangat willing ra sad ang mudawat. Oo, willing mo dawat po. Kung galing ipaabot while napadiri sa itong Sibianan, kaya atong bisita, pwede na kaayo ha, sa, diri sa itong opisina, Capital Central Hotel, Escario Street, Capital Site, dakpayan sa Sugbo na diri DYHP and IFM Broadcast Center. Atong balikon para sa inyong kinasingkasing nga tabang, yawat na lang, tabang ta, ni adtong 14 anyos nga bata nga babae nga napagan in town no sa bala unya napatay pagyud no ang mama or ang papa no sa maong 14 anyos nga napagan atol sa pagpamusil. Lakpan man hinuon ang suspect apan mao lagi di na ikabalik ang kinabuhi pa sa namatay in town. Ang pangalan sa namatay si Richard De Lima. Morning nga nangaytabang nagsilbi ni siyang nahugog gihapon nga marag na iyaan ba no kay ang imuhang bana uyuan man ato mga bata so mo nigingon nga nagpakatakos lang sa pagduol sama sa ato ang buhatan karon pagpaabot nini nga ang panawagan diha kaninyo aron matabangan no ang ilahang kalisdanan labi na sa 14 anyos nga bata nga naka-survive in town human kay na apil no na igo sa bala sa dihang gipusil ang iyang amahan sud man ni dito sa ilahang o sa internetan dito sa ilahang lugar. Para sa inyong kinasingkasing nga tabang mga kasama aton GCash number ang 10 pesos, 20 pesos, o baka 50, 100 pesos nga inyong tabang karon. Adako na kay nang ikatabang, adako na kay nang butang o mahinungdanon na pud kaayo na sa nanawagan nato karon para sa tabang alang sa 14 anyos nga bata. Ato balikon 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Ayun na to nga ang kamalumong kasing-kasing usa ka pamaagi ni ini mo ang pagka bukas no sa pagtabang ining ato na nawagan karon bisan pa man sa iyahang kapobrehon bisan pa man sa ilang kawadon apan basta ingon nga ni pasagad lang labi na sa luoy man sa mga bata no nga matan-aw na to nga gutom matan-aw makita po ninyo din ha nga makaluluoy pod sa ilang gidangatan. So mo na nga mo ni nagpakatakos no sa pagtabang sa usa ka pamilyahan para in taon makasurvive labi na karon mga panahon na. Alang sa inyong tabang ato ang GCash number mga kasama inyong ipaabot lang diri sa pag-share sa iyong grasya 0918-554-2071 o sa lain pa number na to under Aida Tampos 0991-207-9880. Maingon gid nato nga it's better to give than to receive. Bisan pa man tuod og malisod karong panahon na pero mas nindot gid gihapon kaayo nga kita mo ay makatabang no? Kaysa kita mo ay nagkalisod-lisod karong mga panahon na.
di gud lalim usahay mo bata ilang punta sa kalisdanan sa uban ug angay na to ikapasalamat no ang kaayuhan no nga ato ang nadawat kanunay. Ato balikon 0918-554-2071 or 0991-207-9880 and GCash number under Aida Tampos. Sa inyong ikatabang di mga kasama, pwede ninyo ipadala ha. At balik na itong GCash number alang sa 14 anyos in town nga mag-uhay lang na operahan kuman kanina igo sa pagpamusil. Target in town sa pagpamusil, napusilan ang papa sa maong pasyente. Patay ra ba in town? Apan ang bata nga apil sa naigo, nakasurvive, na operahan, unya, maulagi dugang pang mga tambal ang kinahanglang imnon. Unya, at the same time, mga follow-up check-up sa doktor kay sus bata para ba kaayo no 14 years old apan traumatic na kaayo nga incident ang iyahang nahiaguman no, sa ingon ani nga sitwasyon. Ato balikon 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. 500 pesos, always pray to Señor Santo Niño gikan sa 2853. Salamat kaayo sa 500 pesos no diri sa ato ang 0991-207-9880 nga GCash number. Diri pod sa ato ang 0918-554-2071. Salamat kayo sa mga nipatalingkog sa pagpadala sa tabang. Ay 100 pesos gikan sa 9178. Daghan kayong salamat. 100 pesos gikan sa 5552. Giragmay tabag lang sa yes. Daghan kayong salamat ini. Kayo sir ma'am. 100 pesos gikan sa 8416. Daghan salamat. Ato balikon para sa inyong tabang mga kasama lang sa 14 anyos in taon nga biktima sa pagpamusil. Naigo di siya sa bala. Kinahalaan taon ni og tambal no, para sa iyang continuous nga medication. Ang iyahang iyaan mao di sa tong itong bisita karong gabi una nga mao ay nanawagan kay nasa iyang poder ang 5 ka mga bata. Ang naapil pod ang nahog nga igsuon sa iyahang bana nakaroon silang poder di sa Haklupan Talisay. Ang ato oras alas 5:05 na sa kagabion dugang pa sa atong pariguban sa DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdum. Nganan mga kasama ato ang gitabangan karon nawagan ang iyaan para in taon sa iyang giatiman nga mga pag-umangkon labi na kay ang mga bata pag-umangkon sa iyahang bana. Panawagan ini karon nga ma-suportahan labi na gud ang tambal sa mga 14 years old nga bata nga bag-ulang nakagawas sa ospital man maoperahe bikan kay na igo ni sa magpamusil din napatay atol sa maong shooting incident ang papa sa maong 14 years old nga bata. Bikan kay wanay amahan unya ang ilang inahan plain housewife unya ay nag-atibansad sa mga bata uning lisod kaayo ang nanawagan nato karon kay naa sa iyahang poder naa sa ilahan no niipon ang mag-inahan diha sa Haklupan Talisay mo na nga ni Apilar og tabang kining iyaan nga hinaot unta dahil makatabang labi na sa ilahang paginhanglan tambal og follow-up check-up sa maong 14 years old isang galing pangonsumo lisod in taon kaayo sila nga para sa inyong tabang pwede nyo ipadangat 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880 para sa inyong tabang mga kasama. Sa panahon no, nga naang kalisdanan, tinuod man gyud karong mga sitwasyon na nagmahal ang mga paniliton, apiki kayo sa budget.
Pero takos naghapon itong nahunaon nga kuno galing doon naghapon tay kapasidad sa pagtabang bisan ginagmay man di na to ihikaw alang sa maong bata nga 14 years old. Salamat sa mga nipaabot sa ilahang tabang. Dili sa 0991-207-9880 ay ni padangat og 36 pesos ikan sa 5452. Daghang kaayong salamat. Ay 5 pesos ikan sa 2170. Daghang kaayong salamat. Dili po sa 0918-554-2071. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpaambit sa inyong tabang. Kay 100 peso or 150 pesos ikan sa 4469 gamay nga tabang. Kay salamat. 150 pesos ikan sa 5853. Thank you. 100 pesos ikan sa Ragasa Store diya sa Tuyan City of Naga. 100 pesos. Salamat kayo ninyo diya sir or ma'am. 150 pesos gikan sa 0994. Salamat. Ato oras alas 6:16 na sa kagabhion sa atong parag-uban karon diri sa DYHP. So far nakatigom ta diri karon og 2,280 pesos no para sa at least maka cover up na ni sa tambal nga paginhanglan ato nga balikon ato ang natigom 2,280 pesos apan kuno galing dira pa mo ikadugang kuno galing pinaagi sa consumer or grocery item para in town sa nakinahanglan nga pamilya. Di ninyo ipadangat ha while napadiri ang maong iyaan nga nanawagan sa to ang Sibianan Capitol Central Hotel, Iscario Street, Capitol Site Dakbayan sa Sugbo, Yawat pa kuno galing doon na ginagmay nga pamugas no nga mabdala. Ako na kay tabang-tabang labi na sa pagsispar sa pila ka adlaw nga kan-anan. Lisod man gyud tinuod no ang maong sitwasyon. Lima kabog mga bata nga nag-ipon nya naasad ang mama 9 taon sa puder. Ang nilanggali po ang atong bisita karon nga si Ma'am Helen na apod no ang iyang pagkamalumos kasing-kasing nga nisabot ra pod sa paginahanglan sa namatayan in taon nga pamilya. Para sa inyong tabang, daghang kayong salamat ni ini sa inyong pagpaambit, sa inyong grasya, sa inyong pag-share. Yun yung nagkinahanglan. Daghang kayong salamat. Okay, dugang pa diri sa ito ang 0918-554-2071. May 100 pesos gikan sa 0395. Gikan kay salamat ninyo. Ang oras alas 6:20 na sa kagabhion ning taknaa ato ang hatagag higayon ang ato ang nanawagan karon nga makapasalamat no sa tanan nga ni Sanong sa imuhang panawagan karon. Sige, padaol sa microphone no sa imuhang mensahe. Kuan nga mga lang ko pasalamat nga nakatabang gid sila sa akong karon nakinahanglan ko nga tabang. Okay, way sa pa yan. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Mga kasama rin kayong salamat sila inausab nga kahigayunan nga gihatag nato sa tulabaw makagagahom nga kita no naasa kapiskay sa panglawas nakapadayon sa to panikay sikay bisan pa man sa kalisdanan karon sa panahon pero mas nindot og tamis gihapon kayo ang atong gibati nga makatabang labi na sa nakinahanglan magamay man nga amount o sa mga amount nga atong napadangat labi nagbuid sa atong mga pag-ampo karon ako na po kay nag-igsapayan nga maghatag sa natog kahigayunan no nga gikan sa ato ang tabang
naghatag ni og paglaom ingon man strength no kaligon sa manawagan nato sa pamilya nga sinatig mga challenges sa mga pagsuway bisan pa man inali nga sitwasyon wa gyapon sa nag-inusara pinagi sa tong tulamanon pinagi sa tong panag-uban karon hatag po din nila og message or mensahe nga padayon lang dasig lang kanunay hindi talag ko maagi kanunay kay naay gigamit nga mga instrumento atong labaw magkagagahom alang sa pagbato no sa maayo focus lang gyapon ta bisan magtuod og mangutana ta asa naman ta sunod sad asa naman sa ta sunod kuhaon para ilungag asa naman sunod para ipamliti pero tuog gyud ka ana siguro Mrs. Helen nga ang Gideon nagtan-aw kanunay Oh, tuog gyud ta ana no. So mo na nga kamo diha mga kasama sa inyong tabang karon kan kay salamat na ginagmay man apan kining tanan. Usag gapon ka lipay sa tulabaw makagagahom nga moy naghatag nato sa tanan abundance grasya may panglawas sa ayong panghuna-huna sa tanan-tanan ng mga grasya. Yan kay salamat sabdi sa inyong tabang. At oras alas 6:22 now kini nga portion dalit kanato sa EXL All-in-One Skincare Oil. Sa panahon karon importante kaayo ha nga luwas ang atong proteksyon pagpanalipod kontra sa dengue mga kasama ani ana EXL All-in-One Skincare Oil aron ba og tabangan ta batok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil lang kini ba sa skincare massage oil. Ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil mga halamang gamot nga may natural and succulent property ta mga protection kontra sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients niini makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil kauban nimo kauban nato kontra dengue. EXL All-in-One Skincare Oil mapalit na sa mabuti ka dool ka ninyo. Igon man mo order na sab sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Samtang sa itong pagpangapi atong piliyon ang kape nga lamian na maghatag na itong sustansya o maghatag na itong immune function o blood sugar control na very good energy. Pero dito daling maluya kay mo puhunan gud nato matag karon. Adlaw nga tanan, EXL Coffee Mix 17-in-1 perfect coffee alang sa mga healthy coffee lovers. Aduna kini anti-cancer properties, makarido sa blood pressure og makatabang sa mga adunay allergic rhinitis. EXL Coffee Mix 17-in-1 napalitas mabuti ka dool kaninyo Evercare Pharmacy, Alphar Pharmacy, Leluan Pharmacy, o ma-order sab sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada, i-add to cart na. EXL Coffee Mix 17-in-1 sa inyong pagtimpla, sa inyong pagkutaw, labi na sa inyong pag-inom, makaingon gud mo, tinuod gid na. Naghatag na tong energy, tinuod gid to. Og ingon man, no, ang malunggay, mangosteen, ganoderma, canela, bayabas, rosehip, nga naani ini, medyo matagamtaman. EXL Coffee Mix 17-in-1. Ato oras alas 5:24 og napupos ang sab atong tulumanon karong gabi una mga kasama. Tong ato partner sa Master Control kasamang Nestor Homicilio, DYHP Digital kasamang Nimble James Quinones, Transmitter Site Chief Tech Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap. Unya, bayang pagkaminaw usab nga to ni Atenes Kaya Caballero, Ramil Agabalani Sevilla, unya Sir Oji Umpok Rakasa, mayo pagkaminaw din ha. Paki-greet sad kasamang Aida Tik Jang Dong Special Foods ay nayawan. Uy, say pa kayo ang radyo. Salamat kayo di ha Tik Jang Dong Special Food. Kasamingong galit ang Special Food sa Tik Jang siguradong lamian, barato pag yun. Greetings si kana ni kasamang Oji Umpok Rakasa. Kaminaw di asa Inayawan og sa tanan taga barangay Inayawan nga kusog kaayo na minaw karon naglanog-lanog ang DYHP, salamat kaayo. Umayong pagpaminaw. At oras alas 6:25 sa kagabhion. Unya ako sa nga ipanawagan una kisa to'y nakaila paryente ni Nikita Naya Nibril
o mga paryente ni ini, labi na kay si Miggy Naya Rebil, batang lalaki, 2 anyos, iyang gibilin ngadto sa mag-asawang Colina, di sa may 11 Forest Hills, Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City ni atong February 15, 2024. Sa dihang 2 years old pa lang ang maong bata. Gipangita karon ang gidikanan, labi na inahan o mga paryente nga gipanawagan mo aron pahibawon mo nga naa pa gihapon no sa magtiayong Colina ang maong 2 years old nga bata. Apan kuno galing bisan pa man sa mga pagpanawagan, mga pahibaw ug uban pa masunod ang mga proseso alang sa legal abandonment o niya hitabo ang legally available for adoption no ang maong bata. Ang maong panawagan pinaagi sa Regional Alternative Child Care Office sa Region 7, pinagi ni Miss Danilyn Marie Amorin. Ato oras alas 6:26 na o ato oras na pupus na kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Guliat mo sunod.